ang ganda ni ma'am. Tagalog? Bisaya. Ah, Bisaya. Oh. So, video. Kay Murin tratado ko. Mabayad na lang ko para di mabasa ang cellphone. Bapa kay si Uy, hala mo gaan kay kung kami nang Hoy, abang naong pong gibidli. So, ini ka na niyo. Adi, ako murag na og sigbin. Thank you, ma'am. Sa hospital. Kita na siya. Kanan halos adlaw-adlaw. Kay sunod-sunod nila. Diri, Rami. Ikaw, Gigi. Kunik-kunik Oh. ang kuan sa mga isa ka video. Diretso na wala. Basa siya. Kanang blurry. Dili kay siya clear. Dili? Blurry siya. Na dyan sa video. Kita na muna. Hello guys, madung adlaw tong tanan guys. So ako na po guys si Ruby probinsya nagadali ko luto dahil duha ka putahe guys kay naa lagi moabot nga guys aw habit followers sa mga burato vlogger gikan na sa San Diego, California. Mo nang mo pila pug kuron dito guys sa briefing area sa haraman ni patiwas og baligja niya tabangan 7:30. Diyan na po ibaligja guys nga mga kamuti so hapiton na naman ni sa mga ni order. So sinikol na lang si Crystal Dani kay matulay si briefing. Nice to meet you. The YouTube that I always watch. It's her. Oh, it's you? Ah, thank you. So I guess I have Thank you, seen Mama Maria. Thank you. Yeah. Mama Maria. From California, guys. Yeah. So what Nice do to we meet need you. Did you give money or? No, we... Pero naka-try na ka nga dito. Yeah, nakatry na ko. Ang galing ni Ma'am. Sa Ang galing kayo. first Ang time, galing niya. ganito na ako, na-drive naman yun ako dito. Karoon na sa dili. Kung naas Naas Crystal dito gahuwat pero mo kuha lagi ulo sila mo to tumalog. Bye Julie. Thank you kayo ma'am. Pareho ra bartag daw. Lagi, mga naong ihikuan. Mit kay, padungon mi dire. Para na makontak ka na ako. Salamat yung kayo ma'am. Maria Gina Magko. W110. Please proceed to life jacket area. Shout out sa mga sirinyo. Si Kinit niya, gwapo kayo. Mga sirinyo, gwapa kayo siya. Gwapo. Kuhan na lang. Ano to? B23, B25. Guys. Priority number W280. Please go to cashier. Priority number W200. Diyan guys, kay 278 pa man nag-number nila. So, murag madugay-dugay pa nila sila guys. Mga 11 or alas 12 din sila mahuman. Kay init kay dito. Butan dyan kay maras akong amo. Di, ikan ka na. Nairags artista from Ronda. Ayaw from San Diego, California. Wala pa na siya na mix. Thank you. I love you, Ma'am Rose. This one, I love you, Ma'am. Thank you so much. Thank you so much. Agi mong ihang gamito ka dura. Okay. Imong tubig dado nimo kay kanay nag-swim nimo mali mo isuot. Ay kuha na lang ng siyang sudlanan kay basig mabilin dito sa bangko. Okay, that's good then. Imong mga ring or kwintas basig Dati lang ka na sa bangka. Para magbantay yan sa magpantay sa bangka. Ma'am ka na magkuhan pataog kamera. So, let's go. 수건 받고 일단 수건 받고 수건 받아 수건 Papatibay ng relasyon, ma'am. Wa maka magtibay yung relasyon daw.
Thank you so much, ma'am. Ay. I love you. Ay. 278. Sarap. Number. 210. Oh, yun kan. Lingkod sa dito, ma'am, kang. Dire na. Di, kay init diya, ma'am. Nagurag na lang tong number ito. Dili sila pwede bahig pareho color? Oh. Ano pareho color mo para mag-picture mo, diba? Same color. Mali mo. Hindi mo na tabo ba? Durang day. Pero, Bos, pero magpadong na. Murag ba pa man pag kuan. So 11 na. 11 na. Toy. Enjoy. Yeah. Boss. Nasa sila kamera, sila rin bayad. Nangyara may magbayad. Basta ihatag ato niya ni. Oh, sige, sige. Paway mo kay rong. Dalawa kaya. Nana si Unil. Ako nang giingnan si Unil. Sila rin, bahala rin niya, ma'am. Oh, sige, sige. I-assist. I-assist pa. Oo. VIP. VIP from California, San Diego. Yeah. No. Okay. Oh, VIP, shout out, Ramil. Kids, I love them. Yeah. Okay. Saya rin na. Bisaya ra na. Morning, sir. Welcome to Oslo. Yan, kabalo na mga na. Ayan. Nel, kana siya nil ha. Nel! Basa siya. Dili kayo siya clear. Dili? Blur siya. Oh, na dyan sa video. Kita na muna. Tako kayo? I was eating my squad. Tako kayo ang siya, George. Isa lang good, isa ba? Ako usara di dito. Isa lang. Mo di ay nga ang picture ni mo magdugli. Oo, isa lang. Ay. Na dito sa parkingan pod. Okay.
Ma'am, may gusto na yung cellphone. Padla ka na. Papangitain na Crystal dito. Apam sa miring lang. Ako anak. Hiraya ko na. Lagi si anak na. Dito ako anak. Dito yung edad. Hak dito today. Hak. Okay. Yeah, that looks more like it. Any t-shirt? Sinilas. Spartan na siya, no? Yeah, I think it's better the 10 because you need allowance. Oh yeah, that looks. Kuan guys, kanang souvenir nga. Sinilas. These are better when Spartan. Ay, Spartan kay wala sa California ang Spartan. Only in the Philippines. Only dito tayo Sa mo tong kaparat ang dagat. Kaya na may change ba niya? Wala na ako gipasukli kayo ko ba siya nagnain mo. Mo gamit po bro, kaya ay 5 pesos naman. Pilay bayad man. 5 pesos. Apay ba day man. Next nila guys is Tumalog Falls. Saan ma? Patugbong ma kay magbaklera. Dili 50 pesos. Dili na lang siya ready sa tubangan. Crystal. Oh. Dili na lang siya sa tubangan. At tumalog ning batao. O pa rin nakaadto dito? Asa man na dapit? Ah, Asa man na dapit? it's right there unahan. Okay, ako na. nagbayad? Open the, Oh, sorry. we're parking 50, honey. Right here, right here. Yep, she's got all the money. Yep. Abi na ko She ba na doesn't give me sorry. any money. Stop. Yan sasa. So, pa doong mi og Tumalog Falls. What ka ba Miss Willa day? Ay, koan, sem break. Siyempre, Kasi Crystal guys. Thank you Ma'am Maria. Pinoon sa mo ni siya may. Oh, thank you. thank you sa Salamat ka ni Ma'am. Ganda. Wow. Luya bro. Ignorante ay. Yan, ignorante guys oh. Sana ma'am, na ignorante ma'am. Suko na siya. Di maguni siya maglag mo na mga ignorante. Wala ako kayo. Maklase na ko next week. Ay, tagsa. Ah, sa Sara. Eric, Dari. So, tagsa 50 ang tagsa pod. Ha? Baka ko, sige. Hala! Ang sweldo diri kay Gio. Dili, ang mga gining kita. Ang kita ra. Oo. Ang mga Gio ra may Gio. Shout out. Tana to ko ba? Oo. Ang pinga jud kay taga-tanawan ra. Tanawan rami kaming duha. Okay ra pila ang tanawan. Mo ra gyapon oh. Oh. Gusto ba mo? Ako kaming duha ka taga Oslo. 20 bang taga Oslo. Oh, taga Oslo rami. Ako rami nis lang iubanan. So from Oslo, 20 pesos. Og sila ma'am? The local rate. Ah, pero lahi pa tong dito pod. Taga iyang asawa, California. Hmm. San Diego. USA. Ah, kay yung ibutang diha. Sige. Pero lahi po tong bayran sa babaw dito niya. Itong kabalabal o ano ni? Ah, lain po. Ay, the same ma'am. Okay. You make me worry. I thought you're gonna drop the price because it's from the US. No, ma'am. We're just Joking lang na. Yes. Okay. Do you need a receipt, ma'am? Yes, No. please. Ah, okay. Nagkuha na nilon siya. Oh, joa ka. Joa ka kasi banan. Hey, ma'am.
Diara na yung resibo ganiha mo. Kasa wheel shark ba niya? Okay. Sa wheel shark. Sara ka ni? Yes. Okay. Na ako ana hinungalan. One for all. Okay, that's fine. Oh, shout out. Mabuhay. I just want to plug my Instagram account. Can I plug my Instagram account? You can follow me at Philips. Ay, gataho. Mabuhay. Welcome to Sumalog Waterfalls. Eh, Uy, vlogger ba? Tinood na. di probinsyana. You're right after the Ay! whale sharks. Ay, Video, video this na is- siya, video. Tumalog Falls. Alright. Sige, hinak. You want to smile. One more. One to smile. No, that was different. So, gumawa rin mo diri guys, na yung mga taga-picture. Oh. Ma'am, turn around. Look back. Look back. Wow. Dream big. Wow. Look up and dream big. Hala ma'am, lara akong 20 ma'am. Bumaya dito. Okay, bisig magpaspa ka sa imuhang tail na ano diya ba? Na mga Asa? Atong kamera? Kamera. di na pwede kang mag hala, guwapa kayo duha ni Cristillo. Thank you, thank you. Kind like, I don't know. Basta, mabasa ko. Ay, mahulog ginoong ko ron. Dili eh. Yeah. Maybe diri na lang ko. Hala, ay naghanag yan. No, it's crazy, huh? That's what I said. It's kind of scary, man. Ay naghanag yan. Oh. So guys, ga-enjoy sila sa ko ano. Kaya naghanang hala, naghanang lagi mo ma'am. Hala, hadlo ka day? No more. Gimassage wala siya ma'am. Oh, gimassage yung tail ba? Oh. But, kuan Oh, gilok. Uy, Maria, ni Brad. Oh, dagko kay iya ha. Oh. Alright, go ahead and clean it up. Yeah, really. I'm not Dagko gonna kay have to siya. shower Oh. tonight. Ay, yun, no, uy. Wow. Okay, get back. You gonna try again? Again, one more. No. You go Deeper, I think because I wonder if it would if you stayed in it long enough where they Gusto ko niya diri sa magdugay. ilang siya. Parang kuan. Okay, I got enough. This. Really clean Oh. now. feel good. Namu. You should feel it. Feels smooth. All that dead skin is gone. Photographer diri sa Tumalog Falls. Kasi may isa tawag ng mga asawa. Oh, mga binata mo nagkatawa, wala asawa din ni katawa din ni asawa. Ito guys, shout out na din sa mga taga Tumalog. Salamat sa mga pag picture. Ari mo diri. Ari mo diri sa Tumalog Falls. Ug whale shark watching. Mga taga Sundo. Ginak. Asa gimong sakyan anak ganiha? Wala na. Hoy, ba, ingatan mo yan anak ko ha. Saan ko to galing ma? Bata ko ma. Malaki na bata ko ma'am. Di. Wala na. Wahi na nung akong big. Wala tuloy mo ba yung kailangan? Always welcome. Left side lang. You gotta give me next. We caught up too, man. Palit yung pandesal. Ah, yes. Salamat kayo. Sobra na kayo. Sige, nung bukas na ni.
Thank you, thank you. Bye-bye. Shout out. Tingnan ako yung mama. Hi. Mga anak mo na. Yes. Ano? Oy, si Renyo ni, taga-Tanawan. Kapit na magkarga piso ka na. Hapit din mo. Here's the ocean. Right there. I know. Wow. It's here. There's Sige na, nobody open out up. there either. Yeah. Nasa kuno siya sa... Oh no. Nakakita sa mga sagbot guys yang iyang ipamunit ang mga sagbot kay na ako nila kang sagbot na ah. Ay kay nakuan siya diri na misis bunga ngagmay ba. Makaon na siya, ma. Ay, Dili. Dili sa makaon. Grabe niyang kabuutan kay iya jung ipamunit ang mga sagbot sa gilid. Yeah, you have to be careful. Grabe no. Berries are really Pamunit niya ang mga sagbot. Thank you so much. Nagtuo siya og nagtuo siya og Her age, 14? Yeah. Hello. I was gonna guess, are you in high school yet? Tutulog lang sa inyo. Hindi this is eskwelahan ra. Ay, eskulahan ko na, Rose. School. We're on the left. Yeah, we're on the left. Eskulahan. Toward Ay, nasa Formosa right. Water. Right daw, eskulahan. Asa ng school? Wala pa? Ay unahan na ng series na may series oy. Yeah, daghang kayong salamat Ma'am Rose, Ma'am Maria, Ma'am Maria. School Ma'am Maria. Kami, this is the school. Oh, na akong tinda-tindahan Ay, here, niya. dirita, Oo, mag-grab. grab. Asa man, asa mong tindahan. Para sa sunod na nag-visit sa dulo. Dili. Nag-stol ra ko. Asa mong stop? Oh, nag-stol ra ko niya mag-display ra ko inagkabuntag. Thank you very much dito, Ma'am. Ah, diri ka. Thank you, ma. Mang diri ka sa school. Ya, kuan ka lang. Salamat Nak. kayo. Thank you. Thank you. Salamat, salamat. Ay, okay na. Sus, what's up ka? Thank you. Thank you. Nak, i-move na. Salamat, Mama. Ang tuwing mo, Ma'am. Bye-bye. Wala. Wala sila. Tabi dari guys, salamat kay Kaju sa amuhang avid followers nga gikan sa San Diego, California pero taga Garcia Hernandez siya guys. Ja, salamat Kaju sa gihatag ni nga kasug kaning pasalubong nga gikan sa kuan guys sa tulisang tanawon. Wow, chocolate na. Salamat Kaju sa pag-treat namo datos tumalog. Wow, Hershey's. thank you, Usa na- ma'am. Pot of gold. Salamat ka doon, ma'am. Hello, wow. Hershey. Ay, una akong sa nato ni guys. Hello, excited. Guess. Puding good gubi. Hindi ko na sa nato ni excited ka na. Lingkod sa. Wow. Ay, kuan siya nga ba? Wow, pwede na sa pang travel, wing to Bohol. Wow, nice. Salamat ka, Juma Maria. Salamat. Wow, kuan Sa siya imong kanong hasbalo. Salamat po ka, ni ma'am. Mama, di na, di saan siya pagbalik? Wow, bukat na din. Inigo. Thank you. Sus makalipay guys na kay mga gis at mga followers nga grabe nga nakabuutan. Wow! Pahumot. Ay, kuan, lotion. Pares. Yatag ni Sis In. Salamat ka, humot kayo siya. Na-make up. Wow, thank you sa kaning pitaka na Mikado. So, di lang natin ipakita guys sa gidang gihatag na sala, make-up. Di na siya ma-open kay naka-sealed man. Di, nadiri. Naka-sealed na siya. Ito ni? Sabihan. Non-comfort. Wow, nice teaser. Teaser. San Diego. Nice. Nice. How did miss ya? Hello, Barbie. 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 Was ka nice. I'm a Barbie girl.
Hala. Salamat ka, ma'am. Salamat, ma'am. Thank you so much. Ay, kapapalidi, Julie. Wala na ito. Ay, pero numi, San Diego. Pupos din nila mo ni Papa Eddie. T-shirt. Pupos t-shirt namin, guys. Okay, sakto rin ako din siya. Salamat ka, ma'am. Salamat, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you so much. Grabe, sa kabuutan ni Jack, guys. Bito, Super. kuan. Grabe yung kabuutan na ito, ang mga viewers, guys. Hindi ang harap dyan kanang mapinanggalan. Di paningot ko kay salang nanaw lagi silang wheelchair kaya sa mga ganahan mo rin bitaw guys nga mutan ang wheelchair kinahanglan din sa nga musadyo mo kay aron di nakadug sila mag-abutan ng yarong rasa mag-abot alas 11 alas 12 Dapat alas 5 pa lang ulin niya na. Kuan ka ng 6. grabe jud ang mananaw ron wheelchair. Diyan daghang kaadung salamat ma'am, salamat jud kaadung ma'am wala jud mi Thank ka you, ma'am. butangan sa Kalipay. Pay. Salamat. Bigla to na sila kanang malik na sila o grunda. Salamat pagkado ni Ma'am Jean sa iyang pag-treat na mo si Cristel na kaasi tumalo. Salamat. Wow. Kani sa ni Nicole jud Ni ni. Barbie, oh, Barbie. Ang Nicole na pud ni sila kay kuan ka nang papaidi daghan na kay sa Sina. Nahiwan akong Barbie, ma. Mas mga original ko dito guys. Hello, wow. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Love you, amping mo, ma'am. Salamat sa tanan.